Bait, kumusta na ka to si Buknoy no? Ambot lang ato. Luoy ba ka to gahapon no? Kagitira-tirahan na to basuka. Tugaan na po to sa iyong mama, bailan kayo. Ma, tuaran duha mao. Muna sila nak. Giunsa man di kaghapon nak. Sakit yung kilid ba? Gitira-tirahan ko nagbasuka ma. Ay dili na maayo nak. Balsa na to. Mugani man no, nagdala na kong pinti karon. Tarong nga jud nak ha kanang maigo jud. Gani man no, ma. Kuhay ko bato ma. Sige sige nak. Pangitaan ta kag bala. Impas yung kabituhag arkiha karon. Nak, pahit na ni. Dako naman kayo ma, mabuak lang ulo na ma. Ay nan, unsa man ka nak. May gani ning dako no para ma one time. Makagubam, nagpintik ma, maupay gamay kayo ni. Ay na hala. Sige, ilisan ako ni gamay-gamay. Karon lang mo, pintikon yung tamo ba? Burot ba? Yate, kusugan ng burak koy. Daranak oh, tama na siguro ni. Tama na ma, ang binabi. Karon makabalos na ko sa inyo ha. Ikaw na hon singa arkiha ka ha. Ito ka matuka. Agay! Nausa makar! Yate, nananira sa ato ha bay. Wala mong ganit tao. Ay, sakit magkikaya akong kilid. Tanawa na be. Wala man lagi tao. Dili man dyan ko ninyo makitaan kay hawd man kay kumutago. Tago-tago ko bi. Teka, ramang kaag. Burak ka na nak. Anday sa. Sakit ba kaya akong kilid ba? Namula man gani oh. Atik-atik yung ka. Di kumutuan ni mo eh. Wadyo kay kaya. Sige na lang. Dampalan ta. Kinsa ka to sig panira bay. Nak, napakay bala diha. Wala na kibala ma. Tagay kong bato ma. Kanang dako-dako ma. Sige sige nak. Di aranak oh, dako-dako na jud ni. Dako ra kay na ma. Mabali akong pinti ka na ma. Ay hala, ilisdan ako ni gamay oy. Reklamador makay ka. Dali ma. Kay wala ko kabalos ni Berto ma. O kani o, bantay bitog mo reklamo pa ka ha? Na ma, binabi. Ikaw ang bertuha ka. Noon sa mga bay, di sakit na magagalit. Yate, lagi na namin tika. Kitsa ka to, Art. Nagi na bitaw tika, nga na ay manira. Yate, sakita, sung likod oy, ni buto man bay. Yate, mga awa sa siguro ta diri oy, murag tawaan man diri. Tara, sung na, tata. Nak, nanglakaw na sila nak. Sundi kaw. Sige ma, diri na kahulat ha. Oh, ayaw pag tinanga ha. Bantay lang juga sa kuha. Ay, bantay-bantay ha. Basing mo agi to dire. Diara ka. Hulata lang mo agi na lagi to ron. Tani no, di mo balos ta ato. Yati asa ka tungtuwa ba? Wala na kalit. Basig na sura na nago ba? Labay, bantay lang ginamakit anak ko ni. Art, si Bukno dyan ang namintik, Art. Ay, ikaw din namintik ang buhanga ka ha? Art, punit ba to, Art? Sige. Kani? Kana, kay kani po na ako ha. Bukol, gina siya ron. Basta lang tago din mo sa ganyan, no? Huwag ka, bukmuya ka. Ay, tikit naman sa nalaman pa to. Tikit naman to nakita sa kulikod, ay. Tuwara, Art, di butaw likod, di bukno, Art. Sige, ako na po'y mulabay ron. Yati, bagay sila Art dito ba? Balos yung kumutuya ka ron. Yan! Yati, mamnakisaman mo, ha? Art, ay jugawas, basig na ayang, mama. O ganino, basig mo tugan na ba? Yati, mali ito ka ng mama mo. Mama! Luya, iniilag yun bay. Dako po kayo ito mong gilabay bay. Oy, alangan, sakit ka akong likod. Nilabakan nino. Nak, naunsa man ka? Ma, gilabay kong bata nito ba? Giingnan bitaw ta kag dili ka magtinanga. Dali ra go diri be. Dali ra go diri be. Garat. Ay pag dili ka maglaglag. Agoy! Tanawa lagi mo sila yun to.